At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa, hit me like a ray of sun, burning through my darkest night. You're the only one that I want. You got me addicted to your light. Like somebody that I gon' get bold. Get bold. Like somebody. Ako'y natutuwa kahit di sinasadyang pinupuno ng saya tuwing kasama ka. Kilig. Ako karon sa tula sa basakan. Kagigukod na ko akong pag-umangkon nga ni hyper na food. Time sa has na sa tunga sa basakan. Sama ka sa usa ka itik nga nagkaang-kaang sa lapad. Dito nimo bukikion, bulikaton, masakit kung kagahapon. Pero ambil na lang ng yawi sa kasilyas. Aron didto nato ipadagayday ang nagkaigit-igit nating pagmahay. Zit, ay mugsaba kay nang hawat ko og bayabas. Magkinsa ning balay. Daw. Dago kayong biyabas. Unsa man ni mga panty? Yati, panty man ni nga. Panty man ni nga display. No, pink ang bayabas in fairness. My God, natangtang akong ngipon. Hala time sa oy, kay natangtang akong ngipon. Okay ra day akong ngipon. In fairness, pero nagpabilin siyang 1 seat apart. Pero okay ra. Dili nga ang ako amang tumo og tuyo nga makakita ko og bayabas. Kanina tulo ka bayabas. Mintras wa pay tag-iya. Igoy, di aray bayabas, dagko kayo. Dati kapayas hindi ay. Lina dong. Mintras wa ta nasakti sa tag-iya. Muli na ta. May na lang ning 5 ka biyabas makapaligon sa atong mga ngipon. Dong! Ali na! Ginuko ka init ka ay diri sa basakan. Muna ka nang naang ano bitaw mga siminto? Muna ning mamodel atong linakwan ba kay gagmay kaig siminto guys. Basakan. Ni dapat nakaana yun mong linakwan. Agayati habit ko mahulog. Ana ang linakwan mga besh. Kato si Venus ra. Din Miss Universe kay wakaw diri sa naanad og fashion show jewelry sa basakan. Agtuwa na nahulog na ko duwa na.